Kani day nga time day mo ni nga time nga mouli ko ani or moagto ko sa bukid ba. Kay lagi manglimpyo ko sa mo ang balay kay hapit naman gud ang birthday sa ako ang fatherland. Muna kailangan jud nako limpyuhan ang amo ang balay kay lagi lisod pud kaayo og magasto-gasto ta dayon masawayan ra pud ta sa mga tawo nga magasto-gasto ta dayon hugaw kayo ang balay namo. Mao nang nag-decide ko nga ako ang ulion kay ako ang limpyuhan. Og anyway maayong adlaw di ay sa ato ang tanan. So kani day nga time day is na ako diri sa Tambo Terminal, Iligan City. Kay diri man jud mi manakayan pagpadulong mi sa ang bukid, padulong mi sa Aurora, Zamboanga del Sur. Ug sa mga nangutana day no kung asa lapit ang amo ang city, so ang city day namo day is Pagadian City, then ang amo ang barangay is Anunang, Aurora, Zamboanga del Sur. Kay daghan manggugay kong mga new followers nga wala kabalo og taga-asa daw ug asa daw dapit ang amo ang bukid. So located ay ang amo ang bukid day diri sa Anunang, Aurora, Zamboanga del Sur sa wala na kay balo. Ug fast forward ta day is naabot na day ko ani sa amo ang bukid. Ug pag abot ay nako sa bukid day is grabe pud ka ulan sa ilahang lugar. Ug hapon na sa day ko naabot pero kay nag-ulan man lagi mo nang wala ko kasugod og silhig dayon sa gawas. Mo nang pag-abot yun ako day is ako ang gilibot ang amo ang balay kay lagi para maka-decide ko kung asa jud ko magsugod ani limpyo pagkaugma. Unya lagi kay ulan makay sa tanan unya wala man sila abuhan diri nara man day sila sa kilid sa amo ang balko nagdungag or maglungag ba unya kay wala man day sila bugas pagkaabutan ako ani wa daw sila paniudto please lang. Mo nang nakaana jud ko sa ako ang fatherland nga luoy kay sila kay lagi nag-agi day sila og way kaon. Pero kami man mga anak day is kumpiyansa ra kayo mi nga naa sila kwarta kay lagi nagkupras man ni ang ako ang fatherland. Unya kawa man day nila gipalit og bugas ang ilang halin sa ilang kupras. Kay naa man sila gigastuhan sa kwarta nga di man jud unta to importante. Ang importante magud unta ang bugas dapat maunta jud pud to ilang giuna ba. Dayon day pag abot ay nako ani day pagkagabi day is wa may plato lagi. Kay ang ilang mga plato is walay tarong mga hugas ba. Kay luod pa man lagi kay gamiton ang ilang plato mo nang nag-decide mi nga dahon sa saging na lang sa ang amo ang butangan sa mo ang kanon og sudan. Bahala gibash ko ninyo day nga inon ko ninyo og arte bahala na mo diha. Basta giluod jud ko nagtan-aw sa plato please lang mo nang di sa jud mi mo gamit. Dayon day pagkagabi ani day is diri ko sa kusina namo natulog nagbuhat na lang ko sa ako ang duyan nga ako ang gidala. Kay bahala gugaw kay ni diri day basta kay dili ko mapakagbitin dito sa mga kwarto nga hasta pong gubuta. Ug maoras sa day to day no so sa next video na sad ta magkita ani mo nang bye oy.